Pam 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 para pa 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 pam. Hala si girl sa Facebook Reels na buang, mag-video bisag na libang. Musayaw ug mo kanta sa kusina, ang luwag maoy microphone niya. 2, 3, 4 niligid siya sa floor. Ang iyahang giluto kay nadukot, ang kaldero nang buslot, ibunal sa iyang kalagot. Kay ang iyang reels na restricted, kay ang music copyrighted, karon siya na broken hearted. 2, 3, 4 niligid siya sa floor. Pam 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 para pa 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 pam. Hala si girl sa Facebook Reels na buang, mag-video bisag na libang. Musayaw ug mo kanta sa kusina, ang luwag maoy microphone niya. 2, 3, 4 niligid siya sa floor. Ang iyahang giluto kay nadukot, ang kaldero nang buslot, ibunal sa iyang kalagot. Kay ang iyang reels na restricted, kay ang music copyrighted, karon siya na broken hearted. 2, 3, 4 niligid siya sa floor.